Dili siya mutuo og kalinaw. Wa siya'y kasing-kasing. Wa siya'y gugma ug kaluoy. Mataglihok mao ang kabangis ug katalagman. Gitina ang mga ngipon sa espisong dugo. Usa siya kay mortal. Wa siya katapusan kay gikulit nga way kamatayon. Mapait nga tunglo ang kanunay giampo. Awanan kung daan ang imong pagalaktan o himayaon ka sa imong katawan kay ikaw ang maghari sa tibuok kalibutan. Ang iyang komunyon mao ang kamatayon. Ang iyang giludhan o giampuan mao ang hari sa infierno. Serafim! Iya ang gitagana ko nimong gingarian. Buutan ka na kong alaga. O gikahimutan ko ikaw. Dili! Dili! Serafim! Ang pagpaulipond, ang pagkamatngund, ang paglimod ug ang pagsubat. Nasayod ako sa imong gibuhat. Og nasayod usab ko nga gidungog kang buhi bisan tuod patay ka na. Busa pagmatao pagligon, kay nakita ko ikaw nga dili pahingpit sa atubangan sa akong Dios. Serafim! Ang pagbasol, ang paghinulsol, ug ang matuod nga hagit. Panahon na! Nalaglago na naghimo og kadaot sa kalibutan! Sinuwat ni Fermin Collantes Gomez, spinner Nelson Tandano, technician Achilles Hisemb, ubos direksyon ni Algin Nabakita. Dalit sa RGMA Super Radio Production Center. Naiubos ang akong kasing-kasing. Dili kayo magmalinaw. Ipanumpa ko, Serafim! Og karon niya ang laing sumpay ning mas lahi nga sugilanon. Serafim. Nagubot sila si Rom. Dihang nawa si Serafim. Ilabi na dihang nakita nila ang mga patay nga miligdas sa yuta. Gibating kabalaka si Rom tungod sa agi sa hinagiban nga mao'y namatyan sa uban niyang mga sakop. May gisusi si Rom o kiyang nahibawan nga ang usak ay hahabas kun espada sa una pang panahon nawa na sa iyang sudlanan ug ang kang lusirob na lang ang nahibilin. May nagkawat sa gitawag og igahabas ang gituhuan ni Lusirom nga tuana ni Serafim. Misika ang mga mata ni Nikom nga nahibaw nga ang maong hinagiban iya ni Lusirom sukad pa sa unang panahon. Samtang ako nga niadtong panahon na dito taguin ni Serafim sa usa ka langob, nalipay dihang miabot si Serafim. Apan lain na sab magkamatuuran ang ako nasayran gikan kang Serafim. Oh, salamat sa Diyos. Ganiya ka na, Serafim. Unsay nahitabo nito sa bahay. Maayo bang imong pagkabutan din sa ako? Kaluoy sa Diyos. Maayo kayo ang akong pagkabutan din. Serafim, unsay nahitabo. Pakyas ko sa pagpatay ni Lusirom.
Murag may giandang na siya sa krusipiyo. Maghihimong bala na mo ni Kylo. Ila ako nabihag apat. Nakaikya sa miya. Unsa ka na? Espada! Kahit ni anak Serafim. Karon pa ko kita o ingunin ang disilyo sa espada. Kaginsa ka na, Serafim. Ang ako kining igahabas ko. Ako kining maong hinigiban. Kaniadto pa sa bata pa ang kalibutan. Ug dako akong pagtuo nga mao kini ang makapatay ni Lucirum. Serafim. Kainon na ko dili na kita makakita pa. Ingon sa iyo. Mahimo pag imo kong kasultihan sa mga hitabo. Anong hapit ng dili na kita magkakita? Human ka na ko ikataw dinis lang. Nibalik din ako sa inyong bahay. Ugwa gina ko masayop. Sa akong pangagpas, kamay mo abot ng mga tao ni Lucirum aron magsusipahin sa laing grupo sa mga tao ni Lucirum nga gipanglubog na mo ni Bagaylo. Nakita ko dahil sila. Kami abot. Ug ipabutan nila ang suga sa inyong kangal. Diyan ang baso, Lucirum. May nahuna-hunaan ka na bang tao din hinga ang ikadudahan na mo'y may kuha sa laging kahabas? O mo'y may hatag din nga tukang Serafim? Wakad. Bisan ibutan nato nga si Jethro apan imposible kayo kay silang duha si Serafim ang atong gibilanggo. Hangtod na gipatay ko si Jethro. Ang nagbuhi ni Serafim maurasab ang mikawat sa usa ka ikahabas. Ang labing siguro nga nakakita sa mikawat mao ang duha ka gwardya sa maong kwarto nga gitaguan ko sa duha ka ikahabas. Apan gisiguro nga mamatay ang duha ka nagbantay aron di makasulti kung kinsa ang misud og mikawat sa usa ka habas. Ug ang mipatay sa laing duha ka gwardya dito sa himutang na Serafim, maura gihapon ang nagkawat sa laing igahabas. Ug mao'y bihatag ni init ang Serafim sa ato panusanom. So ito kayong mautaw kung unsa ang igahabas na tuwa nagkaroon ni Serafim. Ipasagdan ko sa akong Diyos kay wag niya patudi. Bisan usalang kato sa iyang kaalam ang akong huna-huna. Aron makakita kog dan nga mailhan kung kinsa ang traidor nako. Tungod kay mahimuot si Satanas sa mga traidor. Busa, nahimuot og nalingaw siya karon nga nagsudong nako nga halos sa mabuak ang akong o sa pagpuga nga mailhan nako ang maong traidor. Apa nalipay si Lucifer sa may traidor nako. Giduaan kami karon ni Satanas. Serafim. Sayon ko nagunta kayong gisud ang dapit nga dito si Lucirum. Diha nagkaatubang na sa kami. Ako na nakita nga may panagang si Lucirum sa gigamit na kumbala. Unang bala tumungyod siya kasing-kasing ug ang ikaduha sa tunga sa iyang agtang ug nahagba siya. Nagtuon na sa pumapatay na siya apan diha na sa kong luyo ang laing sinaligan ni Lucirum. Pibalik na kog lingis si Lucirum ug nakita ko siya nga mibangon og namapa. Di ko siya buhi. Ug wa gyapon dutlis kamatayon bisan pa sa krusipiyo ni San Benedicto ang gihimong bala. Ug dadagpan ka. Nabihag kanila, Serafim. Mauing ko. Apan wa na ko batia og kakugang nga giapil ni Lucirum pagbilang ko si Jethro. Ha? Ang gibuhat ni Lucirum diri nako. Mauusab ang iyang gibuhat ni Jethro.
atang baso, Rosrom. Malakaw ta, Nikom. Asa, Rosrom? Gamit tayo mong utok. Ang tuon na to ang Monte Alegre. Paganda mo mga tao! Apan, uy, apan tropa chikaro sa Serafim? Mubalik pa sa Serafim dito sa Monte Alegre? Nagpasalamat si Jethro. Tungod kay may mga higayon man unta nga mapatay ko na gid siya apan gihatagan ko sa higayon nga magpasok ug maghinuklog sa nabuhat niya mga saha. Bisan itong higayon na nagtuon ako nga mamatay na gid ko. Apan dili mahulag ko ang akong kalipay dihang kinasingkasing nga mihilak ug nangayog pasayro si Jethro sa labang makakagahom. Ay, unya unsa hitabo ni Jethro. Atol sa gihimong seremonya sa satanismo. Gisunog ni Lucirom si Jethro pinaagi sa bahan ni Lucirom. Gusto ko maabot dahil sa Monte Alegre, Nikom. Palo-paro na to ang itong isakyan, Lucirom! Anaman ang mga mibaga ang kalawasan ni Jethro. Og nahimong abo. Diyos ko. Og ako. Gitakda-dayon ng sunugon asab ni Lucirom. Sa dili pa musubang ang adlaw. Naginaminom na kong maubot dayon ang katapusan kong kamatayon. Kaya nasayod ako. Nga ang paulian sa kong kalagmauman ang matuod nga Ginoo nga ako nang gisilbihan kaniadto. Sa wa pa niya buhata kining kumang kalibutan. Wa ako batiaw katulugon. Apan may miabot nga tao nga ako na namatikdan dito pa sa gipahigayong satanismo. Karagsigi tutok na ko. Apan dili lang ako maglaro kay sama sa tanan nagpandong usab siya siyang uog sa iyang naong. May miabot sa ibog na himutanan. Gipatay niya ang duha ka bantay. Ug misuot siya sa akong nahimutanan. O kinsa man siya, Why Serafim? niya to kasa ang iyang pandong sa iyang uog naong. Dili gid siya mutingog ug mutubag sa akong mga pangutana. Unya gihulbot niya kining igahabas ug kalit dayon akong nahinumdum. Mao kini akong gikamit. Bihuyat siya ug tigbas ang mga dagkong kadina sa akong mga kamot ug mga tiil. Naputol ang mga kadina. Nagduko siya nga gitunol diri nako kining ighabas. Gihangyo ko siya nga mutanaw sa iyang panagway apan milikay siya. Nagdali-dali nga miuna na ko gawas. Wa gani ko makapangayo o pasalamat sa iyang pagtabang o pagluhas nako. Gitutukan ko dahil kining maong ighabas. Huwag na hinungtong kayo nako. Nga, ang ako dahil kining hinagiban, sukat ba kaniya to sa bata pa ang kalibutan? Serafim. Ang igahabas kaniadto. Nga mo kong gigamit aron buntugon ang nagkalain-laing gingharian sa mga magtutuo sa langit o gihalat ko sa tiilan ni Satanas. Ang igahabas nga mo kong gigamit sa pagpanglunggo sa mga sa mga kabataang lalaki sa Bethlehem nga nag-edad og duha ka tuig paubos. Kihang nagpakataho na ang maaghop nga manuluwas sa kalibutan ug sa katawan. May nagbuot inkonasaryo nga si Lucirom ang mitago niini. Tungod kay dako gid akong pagtuho nga maroosab kini. Unya ang mupunggot sa iyang Halos tanan mong kaagi nga nagsugod pa kaniadto sa bata pa ang kalibutan. Imo nang nasugilon nako, Serafim. Mulahan ako
na mao'y imong gitugyanan sa tibuok mong kaagi. Maglisod man ako katuhuan kining tanan, apan niya ka uban sa mga hitabo hangtod karon nga dako kog karabutan. Pipila na lang kapanid ang nabiling blanco sa akong kasaysayan. Ang punon sa mga hitabuon niya sa umaabot na inkonasaryo. Ug sa imo niyang pagsuwat saysay sa akong kaagi. Ayaw gyud kalimot. Butang yun. Sa kulig yun, bisan usalang katu sa akong dugo ang mga tinta. Nga mo imo niyang gamito na ron isuwat ang matagtitik sa akong kasaysayan nga gipanag-iya sa langit. Aron pangay og husto niya sa imong pag-ingon nga ang maong kaagi nasuwat sa dugo mismo ni Serafim. Serafim, Ikaw rin yun din ko na sa'yo. Ikaw rin yun ang gihatagan ko og katungod aron may musuwat ug muasoy sa akong kasaysayan. apan anong ako man, Serafim, tiguang nako. Sigurado na nga ako'y mag-una ni mo panaw. Sama na ko sa katiguangon sa kalibutan kung ato yung tukion. Ug mas sigurado ako kay nimo nga mo'y muuna pagbalik na to sa magbubuhat. Mao nga mintras gikauban mo pa ako. Karon pa lang Diyos. Serafim. Sambugin ang daan sa imong dugo ang sudlanan sa tinta nga akong gamiton sa pagsuwat sa imong kaagi. Asa ka mag-abis og dugo, Serafim? Kini sa kong pading ko. Kini nga akong ihabas. May kong ihiwa sa kong pad. Ako nang hiwaon ng akong pading ko. Serafim. Pag-una ko ang akong pad. Para mutuo ang akong dugo din sa sudanan sa tinta. Nada. Ito na ang imong dugo, Serafim. Misakol na kinay sa tinta. Na ako'y ipakita di mo, Serafim. Kadiyot. Ni adinhi sa akong bag. Tagsaon ka na nga matyakita o mga gamit niya ingon ni Ining karong panahon na. Niapan ako kining maong mga gamit sa pagpanuwat. Mga karaan na kaayong gitawag o pluma. Kaniadto pakyod nga ang gusto na kong gamiton sa pagpanuwat mao kining mga gamita. Daghan na kaayo untang mga modernong gamit apan mas ganahan kong mugamit sa kinamot nga pagsuwat. Ginamit kining karaang pluma o tinta. Kay alang nako gikan gyud sa kinailanman sa akong kasing-kasing. Apan kaniyot lang. Giunsa ni mo pagkahibaw nga ang hilig ko kaayo mao ang pagpanuwat. Wa ko mahibaw. Nga usa ka di ay ka magsusuwat. Ang tinuod lang, gisugdan ko na pagsuwat ang imo kasaysayan, Serafim. Niya, gikinamot gihapon ako pagbuhat ang daw libro. Maukini ang akong suwatan sa imong kasaysayan. Tanawa kining kinaunahang pahina. Basa niya ang imungan. Serafim.
Serafim. Salamat. Salamatin ko, Nazario. Serafim, o sa imong gilantaw sa ubos nga unahan. Gusto kong magsusi sa inyong bahay, Inko Nazario. Ha? Biyaan ko na ikaw. Serafim! Serafim! Unsa ba iyang tuyo sa bahay niya kiyabandona naman kadto namo? Nalimot sa ko papangutana bahay ni Kasula. Abierto ang tanang mga bintana o mga pultahan sa bahay ni Nazario. May mga dugo pa sa wadan o mga bungbong. Abandonado na kining bayang Lusurong. Dili na sa babalik si Serafim din. Sigurado kung di na mabalik si Serafim din. Sunuga ang bahay, Nikom. Daday na ikaw sa kayo ang bahay ni Nazario Lusurong. Biyaan na nato kayong dapita. Mamalik kita sa tungagi. Tanda mo! Babalik tas tumagi! Tanda mo! Ay! Lusurong! Miulbo ang sa kasakinan! Tago mo! Tago mo! Lusurong! Bang, mura ka nag-itoy nga may bahagang ikog sa kanlok, Nikom. Lusurong! Serafim, las bungtod. Amo ka to si Serafim! Ayaw! Dinhin mo. Ako'y muadto ni Serafim. Sakyan ko ang kabayo ni Nazario. Lusurong! Huwag kayo daang armas mo to! Muna kinagkatapusan namang panagkatubang ni Serafim. Igahabas, batok ihahabas. Saksihin ninyo ang panagsangka nga makita lang kaniya to sa bata pangkalibutan ni Kom. Pinaagi sa sangka namong Serafim gamit ang tagsa-tagsa namo kay ihahabas. Gamala! Tambala! Nasabot na nako nga hapit na matapos ang kasaysayan sa usa ka tawo nga lisod katuhuan nga mao si Serafim. Labaw sa bakog na sayod nga sa ako niyang pagsuwat sa maong kasaysayan mataw ang daghan kayong mga pangutana. Mauna ka kadu ang katapusang panagsangka ni Lusurong og Serafim. Nunti lang palihog ang uban pang mga sumpay ni mas lahi nga sugilanon. Serafim. Sugilanon nga sinulat ni Fermin Colliantes Gomez. Direktor, Alcin Abakita. Spinner, Nelson Tantano. Recording engineer, Akira Sesem. Og laing dalit kaninyo sa Sopi Radio Production Center.